ang pagtamod sa mataghabig may makahatag og ngipon sa demokrasya apan ang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Straight to the point. Sugbo, Central, Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas, maing buntag ganaton tanan. Kumusta ka muntanan og welcome sumpag panag-uban sa atong tulumanon atong pagkulo kabildo. Straight to the point. Una sa tanang pasalamatan tang atong nga buhay nga Dios sa paghatag niya kanatog lain nasab nga adlaw. Lain nasab nga gayon sa atong pagpadayon, sa atong pagpanikay-sikay ug sa atong pagpakigbisok. Straight to the point. Adlaw kita karon mga sukintig paminaw nga Biyernes, pizza 10 na sa bulan sa Hulyo tuig 2026. Straight to the point. Kumusta to mga sukintig paminaw, mga pinanggantig paminaw nga naminaw karon nga mga orasa? Dire sa ilang tatagsa ka mga radyo, nagtanaw sa Facebook Live sa itong YouTube channel o sa DYHP application. Straight to the point. Sa ngalan gapon ni Attorney Rufil nga mao'y regular anchor karong buntaga, ako inyong kasamtangan nga makauban radyoman Benje Tanghiya, ang mag-uban-uban ninyo mga sukintig paminaw karong buntaga, usa kasamtangan nga makauban ninyo mintras tuwa pa no ang atuang team sa DYHP o si Attorney Rufil didto makasama sa tuang nga Uplan Tabang ang gipahigayon didto sa Mindanao. Straight to the point. Apan matagkaron og unya makasama musod daghapon sa Attorney Rufil kuno galing adunay maing signal no nga ilahang maadtuan kasamang Nestor kun kailangan kung gi-support jud kana mga bukid no aka na mga bukid-bukid nga mga naapektuhan in taon sa linog arong maabot jud og matunol ngadto sa makaigsuunan nga mga naapektuhan in taon ni adto nga linog mga sukindig paminaw. Straight to the point. Kumusta mo tanan to mga pinanggantig paminaw ato ang makaigsuunan nga naminaw nato ingon mo sab diri sa abroad ato ang makaigsuunan sab sa abroad og dinhi sa Kabaysayan og sa Mindanao. Straight to the Arita sa tuang misgutanan sad karong buntaga makasama tungod kay pabilin gihapon nga suspendido ang face-to-face nga klase karong adlaw sa tanan nga mga level sa public o private nga mga tunghaan diri sa Dakbayan sa Sugbo, sa Mandawi, Lapu-Lapu, lakip na usab ang pipila ka mga lungsod og syudad nga sakop sa probinsya sa Sugbo. Straight to the point. Ilabi na ang mga naapektuhan og nakasinati og asphalt gikan sa nibuto sa Bulkang Kanlaon sa Negros Island Region. Straight to the point. Unya face mask gipang apod-apod sa mga Sugboanon aron malikay sa mao nga asphalt. Straight to the point. Amo ni makasama nga gahapong adlaw sayo mga sukindig paminaw alas 7 pasado kagahapon sa buntag kasamang Nestor ni buto ang Bulkang Kanlaon. Pagbuto ni ana ang abog mga kanang asphalt niya no ang asphalt makasama nga dito sa babaw gihapak kasamang Nestor mo na nga nilabang diri sa Sugbo ang iyahang nga asphalt town. So mo na nga ang Sugbo kagahapong adlaw makasama murag nagdag-om og asphalt gahapon. Muna nga kanang ang daghan sumakigsuunan ang nakaobserbar gyud kay dili man ingong gamay kasama ni Son ubay-ubay man gyud ang asphalt ang atuang nga nasinati kagahapon particular na diri sa Dakbayan Sugbo kalayo atong sa Negros kasamang Nestor pagkalayo gud kalayo sa Negros apan naabot dinhi no tungod sa makasama sa hangin. Dala sa hangin ang pagbuto sa Bulkang Kanlaon, gidala ang asphalt sa hangin, so dinhi nakatag dinis ato sa probinsya Sugbo. Straight to the point. Sa muna nga walay kwan kanang nga walay klase, gisuspenso kagahapong adlaw dayon ang mga klase sa public o private nga mga tunghaan aron pagsiguro nga luwas ang ato nga mga kabataan og dili maglaag-laag gahapong adlaw unya karon suspendido ang 22 ka mga lungsod og syudad no ang lungsod og syudad nga mga suspendido sa probinsya Sugbo lakip na usab ang Tri-Cities mga sukindig paminaw. Straight to the point. Samtang bagyo nga Inday ni hinay ang pag-irog ni ini samtang nagsubay kini sa direksyon paingon sa amihanang bahin sa Luzon. Straight to the point. Taliwala ni ini signal number 2 giisa na sa Batanes, eastern portion sa Babuyan Island o northeastern nga bahin sa mainland Cagayan. Straight to the point. Signal number 2 mga sukindig paminaw pero tuan na ni dito sa mao nga mga kanang nga portion dito sa eastern portion o Babuyan Island dito sa Batanes o nanis pinakatumoy makasama pinakatumoy nga bahin dito sa Luzon area kasamang Nestor
Amo na nga kana manghinaot sa taon-ta nga dili ni makamugna o grabing kadaot. Didto sa Luzon area, lakip na didto sa kanini ang tumoy nga bahin sa Luzon, kining mao nga si Bagyo nga Inday. Straight to the point. Samtang nga Vice Presidente Sara Duterte nanawagan sa mga opisyal sa gobyerno nga muhunong una sa pamulitika taliwala sa giatubang niini nga impeachment trial. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad makasama kay gyud malikayan taon na kaning nga politika lagi labi na nga kaning politika mga sukintig paminaw na agyod besag asa tungod labi na kay hapit na sad ang campaign period murag next year magsugod na pila murag last quarter next year mga kasamang nisto ang atuang nga mga senador or first week ba ini sa 2028 ang mga senador muna labi na mga senador karon mga congressman magpahumot gyud na sila kasamang nistor kinsa ton tubod-tuburan or ngadto sa mga tao kay election ba 2028 pila ra kabadbad sa panahon. Straight to the point. Samtang sa lain nga bahin na Senate Impeachment Court ni Sabina na sa Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte nga si Attorney Zulaika Lopez. Straight to the point. Si Lopez mga suking digpaminaw ni abot sa Senado kagahapong adlaw. Straight to the point. So tuan na dito ato ni hatagag pagtagad og unsa kaha mo tambong ba kaha, mo attend ba kaha makasama or mo witness ba kaha. Si Attorney Zulaika Lopez ang Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte ipatawag man gipasubina sa kasamang nistor kay patubangon sa unya sa Lunes puhon. Lunes or Martes puhon sa inig kanang naang atol sa impeachment trial na sabsunod semana. Straight to the point. Samtang gibilanggo nga senador nga si Senador Jingo Estrada ni withdrawn sa motion ini nga giduso sa 2nd Division sa Sandigang Bayan. Kini tungod kay nasayop kini pagduso sa maong division nga unta adto kini iduso sa 5th Division sa Anti-Graft Court. Straight to the point. Ang maong nga motion kabahin na kini sa tinguha sa senador nga pagtambong sa impeachment trial batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. So nihimo og motion karon kasamang nistor si Senador Jinggoy Estrada nga unta bisan og gibilanggo siya bisan og gipriso siya apan maka-attend siya no atol sa impeachment trial. So muna nga iyahang nga gihangyo ang Sandigang Bayan apan ihaning gi-withdraw kay nasayop man dito man sa 2nd Division naka-file sa iyahang nga motion kasamang nistor. So iyahang gi-withdraw mo na nga nitugot rasad ang ang 2nd Division Sandigang Bayan nga okay. So muna nga murag ibalik ni niya dire og kanang naang file kasamang nistor adto na sa 5th Division usab kasama sa Anti-Graft Court. Straight to the point. Samtang DepEd dibutiyag nga nisaka ang mga insidente sa pagpanghulga ug ubang related violence sa mga eskwelahan lokop nasod. Human nahitabo ang dugoon nga shooting incident sa usa ka tunghaan sa Dakbayas Tacloban nga nikalas og tulo ka mga tinun-an ug niangol sab og pipila ka mga estudyante. Straight to the point. Naunsa bitaw to diripod sa Sugbo mga sukindig pamenaw doon na sa tuy nag-viral nga usa ka estudyante makasama nga gawa sa kanang naang tunghaan diyan sa kalsada kasamang nisor kinsa kato yang kontra gaibot na maghinigiban mga sukindig paminaw kay andam mo patay kanihatagag pagtagad taon kay naunsa ba ning kalakiha human tinud ato nga hitabo daghan na kaayo nga mga kanang naa nga mga post mga kanang mga bulo-binuang raman tingali ning ilaha sad ba pero dili sad maayo nga binuang kay makahatag og kanang naang pagpanik makahatag og kahadlok sa uban nga mga tinun-an og sa mga maestra in taon ka sa mga nisor so dili maayo nang naang mag bulong binuang og post dia sa Facebook malabi na mga tinun-an nato maginikanan kinahanglang hilngon ng mga bag diha kasamang nisto do na bay kutsilyo na diha unsa ba na diha o labi na gyud kadton dito eskwelahan ang atoa nga mga school kanang na ang principal sa ato mga school heads kasamang nistor nga i-implementar lang gyud nagtarong kanang atoa nga pag-check sa mga bag sa mga tinun-an inigsod nila sa kanang naang sa gate kasamang nistor. Straight to the point. Bag-o nga nilingkod nga Cabinet Secretary sa Marcos Administration nga si Binhor Abalos dunay direktiba nga mulibot sa tibuok Pilipinas og mo presentar sa presidente. Straight to the point. Murag siya dinhi mga sukin si Binhor Abalos mao man to ang kanhi
DILG Secretary mga sukin digpaminaw unya ni dagan ni pagka senador ni adto nga milabayng eleksyon apan wa man ni makadaog karon gi-appoint no ni Presidente Marcos isip yang cabinet secretary unya molibot na kuno mosugod na kuno og libot-libot kasamang Nestor sa tibok Pilipinas kay para pagpresentar sa kaugalingon ni Presidente Marcos kana bang og di makatambong si Presidente Marcos siya maoy motambong kasamang Nestor. Ayay. Libot-libot nagsugo dong para na punas eleksyon sa 2028 ha. Akon mauhon kasamang Nestor maayong pagkaplano. Maayong pagkaplano ni Presidente Marcos nga iyahang kuha og balik si Abalos kay aron nga magpahumot na sab og balik sa mga tao. Kay hinumdum atong Binhor Abalos ha. So muna patuyo ko na pagbalik sa Pilipinas makasama para nga di makatambong si Presidente Marcos na Asia. Na kini kay balotag Abalos nga gawas nga mopresentar gyud sa makasama sa in behalf ni Presidente Marcos. Adto mo libot diha. Doon na sa ni say personal interest nga mao nga mudagan tingali nigbalik. Mura klaro man kayo balik nigdagan ini ka 2028 ha. Anya dong Binhor Abalos balik na diri Sugbo dong ni kuan na naman sa din arriba na diri si Binhor Abalos balik diri Sugbo nya doawa pod si kanhi Gobernador Gwen Garcia dong Abalos ha. Samtang nga sa laing bahin lalawigan sa Sugbo nagkuwang og sobra sa 5,000 nga mga classrooms. Straight to the point. Samtang sunog nga miigo sa barangay Labangon ning syudad sa Sugbo kagahapon ni angol og usa ka tawo samtang 7 ka pamilya ang naapektuhan niini. Straight to the point. Samtang gibana-bana nga 3 milyones pesos nga balor sa mga gituhuan nga smuggled nga sigarilyo nasakbit sa kapulisan. Duha ka individual ang nasiko kagahapong adlaw didto sa may sitio Kagwangan, Barangay Tarong, Lungsod sa Madridihos. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad sa makasama diri sa tuang pagkulo kabildo karong nga buntaga. Kini kuban pa nga mga isgutanan kabahin usab sa impeachment mga sukin tigpaminaw ha. Kabahin sa impeachment trial ni adtong tulo ka adlaw. Daghan patag mga punto makasama nga tuang atagag pagtagad nya karon taud-taud basin og matagkaron og unya ha kanan di lang ta makasiguro kasamang Nestor pero pangminahon lang nato kay aron nga saman makigpartner baghapon si Attorney Rufil nato makasama karon or sa second half na ba pero amo kuan lang ta kanang naa nga mo kuan lang ta ninyo kanang naang mopahibalo lang ta no sa to ni hatagag pagtagad karon nya katoy padayon nato ang impeachment ha kay sunod semana ang direktor man kunos NBI nasad kadto mga sukin digpaminaw sa matibag maoy ipatawag himuong witness o ipresentar nga laing witness sa prosecution mga sukin digpaminaw to ni hatagag pagtagad unya karon nagsigig pa preskon ang mga prosecutors ang mga abogado sa mga congressman sige uga pa preskon nga kuno 10 over 10 10 out of 10 makasama ang ilaha nga score ilaha nga score sa impeachment kuan kuno kanana ang malampuson kuno sila unya kun sa score kuno 10 over 10 kasamang Nestor nakakuha kuno sila puntos nga 10 gyud kuno. Masila kuno ni daog sa tulo ka adlaw nga impeachment trial mao ba ambot ka ha kun ang mga tao gipangutana ba ninyo mga tao ambot ka kay mga tao nasayod man nakahibalo mang mga tao to ni hatagag pagtagad makasama ha diri sa tumbag kulo kabildo karon og sa 93.9 IFM